Pagpanglungkab sa usa ka refilling station na huli kam. Suspect nila po sa pagkuha sa cellphone sa trabahante nga nakatug niadtong higayuna. Ani ang report. Makita sa video nga sa gamay nga abli sa roll-up door sa usa ka refilling station, miguho ug misulod ang suspect. Ang refilling station ay mutang sa Barangay Labangon sa Dakbayan, Sugbo. Makita sa video nga gipanid-an sa suspect ang duha ka nangatulog nga trabahante. Dayon aduna siya gikuha sa dapit sa naimutangan sa mga nangatulog ug daling migawas. Nasayran nga nakuha ang pitaka sa usa ka trabahante apan wa matud pa kini sulod. Apil sa nakuha sa suspect ang cellphone sa trabahante nga nagkatidad og 7,000 pesos. Atong makita nga dako gyud kayo participation ang mga tag-iya nga ang krimen dili gyud mahitabo kung walay opportunity. So it is dunay opportunity nga nakapangawat ang kaning kawatan, nakasuod siya because there is an opportunity nga open. Sa CCTV maklaro ang panagway sa suspect. Gihulagway ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla nga dako kaayo og ikatabang sa ilang investigasyon ug sa pag-ila sa suspect ang kuha sa CCTV. Nunotini, adunay rekomendasyon ang kapulisan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Atong gi-request even sa to ang in charge sa peace and order si Councilor Safra nga we always require nga doon himuon unta nga ordinansa nga ang tanang mga establishment dinhi sa Cebu City dili na ma-renew ang permit kung wala na sila yung mga CCTVs. Giduga ni Parilla nga kadtong mga CCTV nga adunay klaro nga kuha ang ibutang sa mga establishmento. Dako matud pa kinig tabang sa kapulisan. Gipangita na karon ang suspect sa maong pagpangawat. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.